Excuse me. Sa makausa maayong buntag sa tanan. Nanata sa ikalimang Domingo sa ordinaryong panahon o hapit na nato sa ulugon ang gitawag nato nga panahon sa Kwaresma. Okay? O kini nga panahon sa Kwaresma mao kini ang panahon nga atong tan-awon ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon sa mga butang nga nakapahugaw kanato nga mao ang gitawag nga sala ug atong susihon kini ug ato kini isugid o ikumpisal ngadto sa Dios pinaagi sa iyang iglesia aron kita mahinluan niini. Jesus cured the sick and casted out demons in our gospel today. And people brought to him all who were sick and demon-possessed because they believed that Jesus can cure them. Sa atong ibanghilyo karon nga kabuntagon, giayo ni Kristo ang mga masakiton o gipagula ang mga yawa gikan sa mga nayawaan. O nakita nato nga sa pagsalop pa lang sa adlaw, gidala na sa mga tao ngadto kang Hesus kining mga masakiton ug mga giyawaan. Tungod kay nagtuo sila nga adunay gahom si Kristo nga muayo kanila. How many of us have experienced or have seen actual miracles in our life? Pila ba nato dire ang nakakita na og mga milagro dire sa atong kinabuhi? Be, pataas kamot. Kinsa nay nakakita og mga milagro dire? Okay, very good. Few. Ang mga bata, Father, akong magpaparagid akong nakitaan, Father, nagmilagro. Lahi ito nga milagro pod. The presence of miracles is a visible sign that God is near to His people. Okay? Ang presensya sa mga milagro o kung adunay milagro mahitabo, okay? Mao kini ang makita nga timaan nga ang Dios duol sa iyang katawhan. Okay? Ug mao sab kini ang katumanan sa saad sa Ginoo nga dili taniya biyaan ug dili taniya pasagdan. Amen. Kung naganitay mga ma-experience nga mga milagro, usa kini ka nagpamatuod nga ang Dios dili layo nato. Ang Dios duol kaayo nato ug iyag yung gituman ang iyang saad. Okay? In Hebrews 13:5 that God will never leave you nor forsake you. Dili ta biyaan sa Dios ni talikdan niya. Okay? And also to be able to perform miracles is also a sign of faith. O kung sa usa ka lugar or sa usa ka iglesia, kung adunay mga milagro nga mahitabo, buot pasabot nga ang mga katawhan ni ana nga lugar or ang katawhan ni ana nga iglesia or panimalay adunay pagtuo. Okay? Jesus is able to perform miracles on that place because people had faith. Sa atong ibanghilyo, kung katoy lang giadtuan nga lugar ni Ginoong Hesus, nakapamuhat siya o adunay mga milagro nga nahitabo tungod kay ang mga katawhan adunay pagtuo. People had faith. My question to you this morning, do you have faith? Naa ba mo'y pagtuo? Wala, Father. Patuo-tuo nohon, dagan kaayo. Mga tinuuhan sa buktot, perting daghana. Okay? Do you have faith? Okay? But Jesus cannot also perform miracles on a place when there is no faith. Hala, mao ba, Father? Dili day makahimo og mga milagro ang Dios sa usa ka lugar, sa usa ka komunidad kung wala sila'y pagtuo? Yes. In Mark chapter 6 verses 5 to 6,
Diya sa Marcos Kapitulo 6, magasugod versikulo 5 ngadto sa 6. Bisaya. Okay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa paghikap ni adtong pipila ka masakiton ug sa pag-ayo kanila. Natingala siya sa pagkawala nilay pagtuo. Okay? When Jesus went to his hometown in Nazareth, sa diyang miuli si Kristo sa iyang lungsod nga natawhan dito sa Nazareth, unsay nisugat kaniya. Nisugat kaniya ang mga tao nga walay pagtuo. Nisugat kaniya ang mga pagsaway. Niingon ang mga tao, ang iyang mga ka-brothers dito. Ha? Di ba si Jesus mao man katong anak ni Jose ug ni Maria? Anak ra man sa karpintero. Nganong nagsangyaw naman nganong naghimo man og mga milagro. Og tungod ni ana wala nakapamuhat si Ginoong Hesukristo og mga milagro didto. Okay? Lack of faith. Okay? From our part. Okay? Do not expect any miracles that will come in your life. Nga naman, because faith is necessary. To be able to see and experience the power of God, it requires us faith. Aron nga atong makita og masinati ang gahom sa Dios, kinahanglan og pagtuo nato. It requires us to overcome our unbelief. Kinahanglan nga atong i-overcome, atong labangon ang atong pagkamaduha-duhaon, ang atong pagkawalay pagtuo. Some of you, or most of you, have been in this church for 20 or 30 plus years. But have you ever receive a miracle from God? For all those years that you have been here in this church, did you really have faith? Naaba mo'y pagtuo? Okay? Usahay lupigon pata sa mga bag-o nga mga magtutuo. Kay ngano man, kay bisan og bag-o pa sila, pero ang ilang pagtuo naa. Lupigon tang mga dugay na, pero wa man day tay pagtuo. Okay? In Hebrews 11:1, it gives us the definition of faith. Okay? In Hebrews chapter 11 verse 1, it says, "For faith is the substance of things we hope for, the evidence of things not yet seen." Or in other translation, nag-ingon, it is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Faith gives us assurance that even if we do not see the things of God, we will be able to see it. Okay? Ang pagtuo mao ni ang naghatag natog kasiguruhan nga bisan dili nato makita ang mga butang sa Dios, pero makakita gihapon ta. Amen. For instance, nganong naaman ta dire sa simbahan? Kay nagtuo ta nga naay Dios nga atong gisimba. Pero asa man na nga Dios nga atong gisimba? Makita ba nato na physically? Dili. But nagtuo ta nga sa simbahan naa ang Dios. Okay? Ingana ang atong pagtuo. Gitagaan tag kasiguruhan nga bisag wala ta kakita niini nga butang, pero nituo ta. Ug tungod kay nituo ta, maunang masinati ug makita nato na nga mga butang nga dili nato makita sa atong kaugalingon nga mga mata. Okay? The Eucharist, ang Eucharistia, ang pagtulunan sa simbahan nga mao kana ang tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Pero unsa inyong makita? Ostia, bino.
Okay? Nakita ba nimo si Kristo diha? Nakita nimo iyang lawas? Literal nga lawas? Wala. Nakita ba nimo ang iyang dugo nga nag-awas-awas diha? Wala. Pero imong makita, ustiya og bino, pero tungod sa pagtuo, mao nang mutuo ka kay naa kay kasiguruhan nga mao gid na si Kristo. Amen. Mao nay pagtuo. Bisag wala nato nakita ang butang, okay? Wala pa nato na sinati ang butang, pero nituo ta nga naa gyud na. Okay? Mutuo gani mog mga tinuohan sa buktot? Ha? Mutuo gani mog mga superstitious beliefs nga walay basihanan? How much more sa mga butang nga hinoon sa Ginoo? Okay? But why do we believe God? Ngano man nga mutuo ta sa Dios? Because there are visible signs of His presence and goodness. Tungod kay naay mga makita nga timaan sa iyang presensya ug sa iyang pagkamaayo. And it is faith that strengthens us. Ang pagtuo maoy naglig-on kanato. Okay? To believe on the things of God that we do not see. Nga mutuo ta sa mga butang sa Dios bisag dili nato makita ug ang nakapalig-on kanato ni ana mao ang atong pagtuo. Example, mag-ampo ka sa Ginoo, Lord, nag-ampo ko og mabana, maasawa nga kanang gikan sa imo. Ang pangutana, naabay sketch sa dagway sa imo mabanag asawa nga ihatag sa Ginoo? Naa ba? Naa wala? Wala. Pero nagtuo ka nga tagaan ka sa Ginoo. Di ba? Amen? Mga batanon. Amen. Okay. Pero usahay lagi kay magbuot man gud tag ato God. Lord, kanang puti og naong, kanang hamis, kanang taas og ilong, kanang duha ra gid ka buok buslot sa bangag sa ilong. Ha? Pero nagtuo ta sa Ginoo at the same time naputay kaugalingon natong plano pod. Okay? Moingon ta nga Lord, nagtuo gid ko Lord nga imo kong tagaag trabaho. Gitagaag trabaho, utility. Lord, punyita man imong gihatag, Lord. Nagtuo man ka. Ang imong gipangay trabaho, gitagaag trabaho. Oh. Di ba? Faith strengthens us to believe on these things. Ngano man, lisod kayo tuuhan ang mga butang nga dili nato makita. Ngano man, kay unsa may sugyot sa atong tawhanon nga kinaiya. To see is to believe. Pero sa gingarian sa Dios, believe first and then you will see. Amen? Sa gingarian sa Dios, ang gisulti, tuo una aron imong makita. Okay? And what strengthens our faith? Unsa may nakapalig-on pod sa atong pagtuo? It is our regular prayer and communion with God. Ang makapalig-on pod sa atong pagtuo, nganong padayon ta nga makabaton og pagtuo, mao ang atong regular, okay? Adlaw-adlaw nga pag-ampo og pakig communion, okay? Pakig sandurot sa Ginoo. After Jesus healed the sick and casted out demons, He went to a quiet place to pray, to regain strength through prayer. Mostly people do not believe nga prayer strengthens. Kasagara sa mga tao, dili mo tuo nga ang nga diha sa pag-ampo makahatag kinig kusog kanato kay para kanila makapahurot na hinoon sa atong kusog. Kaya nga naman, naggahin matag oras, naggahin taglaway nato, okay? Mabitaw, kabantay mo anak, mga ginikanan, kabantay mo anang inyong mga anak, basta panahon ng sting ampo, pagpatulog-tulog dayon, pa, katulgon ako pa, matulgon ako, pwede ugma na.
Di ba? Bisan ganit kitang mga hamtong. Lord, kabalo naman ka sa akong ampo. Good night. Shh. Magpatulog-tulog kapuyon. Okay? Kay abi na to nga makapahurot sa atong kusog ang pag-ampo. No! Prayer gives us strength. Amen? Igna imong tapad, ang pag-ampo makapalig-on nimo. Oh, makapalig-on na nato. Okay? Prayer gives us strength. And to strengthen our faith also requires from us to participate in the things of God, such as attending the Mass and having a regular prayer life and partaking the sacraments, particularly the Eucharist. Ug aron nga malig-on ang atong pagtuo, nagkinahanglan pod ni og partisipasyon gikan nato. Kinahanglan ni kooperasyon gikan nato. Pinaagi sa pagtambong sa atong misa, pagampo o pagdawat sa mga sakramento, labi na sa sakramento sa Eucharistia. Okay? Dili pwede nga daghan kita gipangayo sa Ginoo pero wala tay pagtuo. Dili pud pwede nga dagko kay atong gipangayo sa Ginoo pero perting gamaya pud kay sa imong pagtuo, dili na pwede. Okay? The bigger you ask, the bigger faith you need. Okay? The more faith you need, the more perseverance you need. Okay? The more effort also it requires from you. Kinahanglan nag-participation nato, dili pwede nga igo lang ta matulog. Dili pwede nga igo lang ta magpaabot nga wala tay gihimo. Okay? Faith demands us to move. Okay? Faith demands work from us. Ang pagtuo, okay? Nag-require ka nato nga mulihok ta. Ang pagtuo, nagkinahanglan nga mulihok gyud ta og musibog gyud ta. Kay ngano man, ang pagtuo nga walay buhat, patay. Okay? In James chapter 2, verse 17, Santiago, kapitulo 2, versikulo 17. Ingon niini ang pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. Wala na'y pulos ang imong pagtuo kung kutob lang ka sa sigig tuo, pero wala kay gihimo ni ana. Dili ka pwede moingon nga, Lord, salamat nga imog yung iasinso ang akong kinabuhi, pero tapulan kang dako. Unsaon nimo pag-asinso? Dili pwede nga mayon ka nga, Lord, salamat nga mo graduate gig ko, pero talagsa ra ka mosulod sa imong klase. Dili na pwede. Dili na pwede nga mayon ka nga, Lord, salamat nga nitubo gid ko sa akong ministry, pero absinot pod ka. Ha? Dili pwede mayon ka nga, Lord, salamat, Lord, nga mo-improve gid akong tingog sa pagkanta, pero di galing kag ga-practice og kanta. May pa ang yabag daning kamot. Mao nay pagtuo. Nga bahalag yabag basta kanta, practice, kay malo day moabot ang adlaw nga munindot ang tingog. Maunay pagtuo. Diya talupigon, mga Kristohanon. Kay mas maayo pa ang mga tao sa kalibutan kaysa sa mga tao nga naa sa kahayag. Lupigon ta sa pamaagi usahay. Our participation in the works of the body of Christ is proof that we have faith in the Lord. Ang atong pakiglambigit, ang atong partisipasyon diya sa mga buluhaton sa iglesia, mao kini ang usa sa pruweba nga aduna tay pagtuo sa Dios. Unyang hapon, magpadayon na pud ta manghinlo sa atong simbahan. Unya sige taglaom nga, Lord, salamat nga nindot gid among simbahan. Pero 2, 3, 4, 5 ra ka buok nitong ha. Saan pagpanindot sa simbahan? Kung dili tatanan maglihok. Shh, amen ba? Bantay lang mo wala mo niya ha.
Kami rin, nabuang mig hurot sa bihon. Gamay raman mi. Wa mo muntong hagod. Bali 1 million to nga bihon, napila rami ka buok. Dili nimo maabot ang usa ka butang kung sige ra ka kutob istorya. Gitawag na og lip service. Kanira imong permi ipalihok, imong simod nga nagkibot-kibot. Dili pwede ingana. Dapat ubanan gid mo na sa lihok. Dili pwede nga magtinapulan ka. Tanawa ng usa ka negosyante. Kung sige lang na siya damgo nga moasinso siya, may mo siyang kanang adunahan kaayo og ilado nga negosyante, pero kung dili siya maning kamot kada adlaw, di gina siya mo asinso. Tinuod mo experience og mga panahon nga luya, no? Mga panahon nga dili maayo ang income, pero sa sige ng paningkamot padayon. Moabot gid na. Kung usa ka kamasakiton, nakay sakit, kada Domingo natay healing diri. Nya kung naglinya-linya lang ka diha nga wa kay pagtuo, ayo pagdahom nga maayo ka. Ayo na lang paglinya. Kung ingana manggaling, nga naman, wala na epekto sa imo. Dapat pa lang, dito pa lang mo sa inyong balay, nana mo'y pagtuo. Nga Lord, salamat. Kay karon makapartake na sagko sa imong lawas ug dugo. Og nagtuo ko nga imo gid kong ayuhon. Palag dili pa karon Lord, pero nagtuo ko nga imo kong ayuhon. Sa sige na kong linya diha Lord. Bahala og dugay Lord, basta kay nagtuo ko nga imo kong giayon na. Maunay pagtuo. Pero mao lagi pod sa di po tagkaulian kay di po tagtumar sa maintenance. Ang mga bawal gikaon lang gyapon nato. Pod na. Kagahapong adlaw sa hapon nanawag nako, Father, tabang. Kaya akong anak nayawaan. Sige, ali dire, simbahan. O, dagan. 10 years old, lalaki. Sige, ano dire? Yawaan. Loy kayo. Niya, mga pila may kaoras dire. Loy kay bata. Sige kuan. Sige react. React sa mga pag-ampo. React sa uban nga mga sacramentals nga gigamit. Tapos matod sa inahan nga kulam kuno ang iyang anak na siya nakaon nga dili maayo nga kato nga dili maayo gikan to sa usa ka tawo nga matod pa sa bata kay abri man ang third eye sa bata, nakita niya ang demonyo sa maong tao o gisuka kuno to, gisagol dito sa iyang pagkaon, unya nakaon niya. Oto nga nakuan siya. Pero dili to ang first time nga higayon nga na-possess siya. Sige. Decide sila nga magbalhin silang balay kagahapon in Chigida. So balhin silang balay. Ko nga before mo matulog diha, ato nang i-exercise sa inyong balay, aya na to i-bless. Sige Father, abot dito. Uban akong mga duha ka banggiitan nga mga warrior, si Bujik ug si Dadoy. Ako na mga warrior na, di ba na sila hadlok. Mas mahadlok pa na sila dili pa kanon. Uban mi dito. Unya. Tod. Gi-bless na ko ilang balay. Gi-exercise, gi-bless. Unya ang bata sa wala pa ko kaabot dito, sige panawag ang mama. Pader, ali na pader. Ikaw nga naman. Isa pader, ang akong anak, itubuan ng tango.
Oy, tinuod yun. Kita mo ang mga sa salida ka ng mga vampira. Di ba, tag-as bitaw kan? Oh, ana, mangutana pa mo ni Bujik o ni Dadoy. Nagani ko'y picture dire sa akong cellphone. Itubog yung tango. Mura gisag vampira. Unya ang bata, iya na lang gipaak ang unlan. Kay mahadlok man siya nga nasa mapaakan na yung mga igsuon nga mga bata, gagmating pa kayo. So, pag-abot dito, pasagdan ako, kinagkirig-kirig na, wag ikog bali-bali, kaya akong tuyo dito nga mag-exercise, mag-usbalay, o mag-house blessing, di mo kunian ni para nimo. So, kirig-kirig na. Ang yawa, iyang gilukot ang dila sa maong bata o gipaok-ok aron nga di makaistorya. So di ka tingog ang bata. Pero tingala man ko pagkataod-taod, kamulon akong exorcism sa balay, tingala akong istorya naman. Ko nga, una-una nako, yawa na rin nag-istorya. Kaya sige na magpakiluoy. Di ka maluoy nako! Nga nahayagan ko! Ano mang yawa? Kaya gusto man nga palungon ang suga. Ug di man sa ganahan sa among dala nga kandila, kay exercise man to nga kandila. Di ka maluhay na ko, Father! Gusto ka, Father, mamatay ko! Anang yawa. Bahala ka diha. Akong tuyo, mag-house blessing, dili ikaw. So, sagdan, na ang mama, haldab, dagang kasi lang tabang, hawit, ikusgan man. Ang mama, datugan naman lang niyang tiil sa iyang anak, pang, karong di gid makalihok. Nadigit ka tingog ang bata. Pag uman ako blessing sa balay, nauman ako, haya din ko ni dool sa iya. Pag dool ako, wa naman diya. Wa naman. Naulian naman. Pero di ka tingog. So nabalaka ang mama kay di ka tingog ang anak kay niyukok gid ang dila. Og kapilan na nako na nakita panahon sa exorcism nga maok-ok ang dila or dili patingugon. Kay ang nahitabuan na spiritually, gituok ka sa yawa. Di ka patingugon. So di ka sa katingog, loy kayong bata, sige na ganahan ako. Kaila ka na ko, unsa kong ngalan? Di ka sa katingog. Ug sa dihang gipainom nako siya sa exorcise oil. Instantly, nitingog ang bata. Yung ko nga, unsay nahitabo nimo? It's a Father. Ningon ang bata, it's a Father. Gituok ko sa mga demonyo. Mo nang di ko makatingog, makasulti nimo. Ingon istorya man lagi ka ganina, ingon magani ka nga kuan, nga ganahan day ko nga mamatay ka. Insya nga, wala ko kadumdum ato, Father. Og na-amaze pag-ayo ang ginikanan ug ang kauban nila sa balay sa ilang nakita nga milagro nga giunsa pag-ayo sa Dios ang iyang anak nga di makatingog ni ok-ok na yawaan pero karon makatingog na og napahigawas na gikan sa yawa. Atong pakpakan ang Ginoo. Mao na. Og niingon pagid ang bata, insya Father, katong kamulo ko gidala diri sa simbahan. Pagsakay na mo sa sidecar, ang mga demonyo, Father, ila kong gidala. Yang gidescribe sa bata ang impierno. Sa Father, gidala ko sa usa ka lugar nga mura og ilalom sa volcano nga na ay color red nga tubig kuno nga perting inita. Unya na ako noy lingkuranan dito nga dako nga gihimo gikan sa bato. Ug na ako noy mga demonyo dito na ay mga color black nga daghan og mata, na ay color green nga isa ra ka buok og mata. Ug nakita ko niya dito nga naa kunoy color red dito nga naay sungay. Pero ningon siya, pero Father, ilang man kong gisundan sa sidecar, pero pagsulod namo diri Father sa simbahan, wala sila nakasulod, Father.
kay na ay tulo ka anghel nag-atang sa ila. Atong pakpakan na Ginoo. Ba? Asa man mo makakitag ingana nga milagro kung wala mo ipagtuo. May gani kay di po ni talawan akong mga kauban pod. Wala sila. Although nangataranta na ang hingtungdan, kay wa na sumabot sa ilang gibati. Ingko ayaw lagi mong paminaw anang sugyot sa yawa. Kung unsa isulti ana, ayaw tuohi dayon. Kay ang yawa dako kana nga bakakon. Proven and tested na nga bakakon ang yawa. Manang ay gibog paminaw ana niya. Og kining mga butanga dili ka experience niini kung wala jud kay pagtuo. Healing. Ka-experience sa sabkog healing. Ako mismo nakakita na nga ang hubag sa tuhod. Nakita gid ako sa akong kaugalingong mata. Naghinay-hinay og os-os, nagagamay hangtod nga nawala paghuman og ampo. Unsay requirement anak? Kinahanglan ba nga mahimo kang pare, deacon, bishop? No. Kinahanglan lang og pagtuo. Okay? Our giving of our tithes and offering is also proof of our faith that God will supply all our needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Kanang paghatag nato sa atong tithes and offering, maunay pruwiba nga aduna tay pagtuo sa Dios nga siya mo sangkap sa atong tanan nga gikinahanglan. Wala na kay provision, di pagig kamuhatag na unsaon gyud pagdawat nimo sa panalangin sa Ginoo. Amen. Unang mawala na lang ang tanan. Hinaot nga pagtuo ang mabilin nato. That's why again our question this morning, do we have faith in God? Do we have a working faith? Na ba tay pagtuo nga kanunay nga nagalihok? Okay? Kung kinsa ninyo ang naay sakit diri karon, sa dihang mulinya mo unya to receive the body and blood of Christ so that the clergy can lay their hands upon you and anoint you with healing oil. Naa ba mo'y pagtuo nga nadawat na ninyo ang kaayuhan sa Ginoo? Or ayat lang gihapon mo mutuo nga kung mahitabo na. Timan dili nato pwede itandi ang pamaagi sa tao ngadto sa pamaagi sa Dios. Kay ang pamaagi sa Dios tagkinahanglan kanato og pagtuo. Apan ang pamaagi sa tao, ang atong pamaagi, bisag walay pagtuo, basta kay makita lang nato. Doubt, fears, pagduha-duha, mga kahadlok, maunay mahimong babag sa atong pagtuo. Magduda ta, magduha-duha ta, mahadlok ta. Okay? But again, nag-alagad ta sa Dios, usa ka Dios nga dili mahimuot kung wala tay pagtuo. Hebrews 11:6, for without faith it is impossible to please God. Mao na mga igsoon, ang akong challenge sa inyo, have faith in God. Sa tanan nga inyong pagabuhaton sa inyong kinabuhi, have faith in the Lord. Wala na mo'y bugas, wala na mo'y sudan. Have faith in the Lord nga He will supply all your needs. But at the same time, you work. Kuha ninyo? Dili pwede nga, sige lang kagdamgo ha. Dili ka pwede nga mahimo kang huwan tamad. Okay? Mga estudyante, have faith in the Lord nga kung unsa na mga kalisod sa inyong pag-eskwela karon,
inyo nang malampusan o makahuman mo. Pero pagtarong mo sa inyong pag-eskwela, dili pwede nga, sige lang mo og email, sige lang mo og tanaw og TikTok, unsa pa na diha, sige lang mo sayaw-sayaw sa TikTok. Kay walay nangamo na inyong mga pusod nga hugaw. Ha? Mga ginikanan, have faith in the Lord. Nagtuo mo nga ang inyong mga anak, mudako nga mga Kristohanon, mga maayong nga mga anak, then, have faith in the Lord, but at the same time, disiplinaha og tudloi sila sa mga pamaagi sa Dios. Dili nimo pwede ibulag ang pagtuo ug ang buhat. Okay? Mga magtiayon, hapit na ba Valentines? Kasi mga balintong nasad mo dan eh. Ha? Kung nagtuo mo nga ang inyong kaminyoon mula hutay hangtod sa hangtod. Okay? Tuuhin na. Pero kinahanglan og buhat para sa inyong kaminyoon. Buhata ang angayan buhaton sa usa ka bana o sa usa ka asawa. Okay? Ug karon sa atong simbahan, nagtuo ta nga ato ginang mahuman ang atong katedral nga atong gipatukod. Padayon ta nga magtuo ni ana. Pero padayon pud ta nga mag-amot. Katawara ba mo? Basta amot lagi istoryahan di mag ana gi permi pagtuo. Alang-alang sa paghuman. Kisa may muhuman ana mga langgam. Mga ungo. Manay muhuman tingala na lang mo nga nanay nang lutaw diya martilyo na nagkuan. Nagasimbol diya kalit sa atong katedral dili oy. Mao na ang pagtuo. Kanang pagtuo nga walay buhat, tuo-tuo ra na siya. Oh. Kinahanglan butangan kinto lihok, gamiton nato ang atong katibuk-an. Dili pwede ang huyat-huyat, dili pwede ang tapulan. Kaya unsa ra ba ingos Biblia, ang taong tapulan dili angay pakanon. Mantay gin mo mga anak mo, di mo ka paniud doon niya. Faith. Okay? Mo kana ang mensahe nato karon nga kabuntagon. Because God again cannot work miracles in us kung wala tay pagtuo. Mura nagipangayo sa Ginoo nato ang atong pagtuo lang aron nga atong ma-experience ang Ginoo mismo. Amen ba mo ana? Amen ba mo ana? So hinaot, ha? Nagtuo man ta nga Lord, salamat nga nindot ang atong simbahan. So nagtuo man ta ana. So mutungha kita unya 1:30. Amen ba mo ana? Aron nga daghan na ta magtiwas sa bihon. Hindi na lang kami. Kay katong bihon na atong mayag Domingo. Napa man dito sa rep. Nga na kalaggan lagi. Kay wa na hurot. Kay wa man mo diha. Pero kung naataon niyang tanan, magtinabanga ta. Oh, simple. Dili ra bihon madawat nato. Madawat pa nato, ha? Ang mga panalangin sa Ginoo. Amen ba mo ana? Palihog manindog.